Usa ka matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang atuang pagtuon ining adlaw nagauluhan kaniog bantayi sa makugihon ang imong mga takna sa pag-ampo. Ug ang atong teksto makita kini sa Salmo 42 bersikulo 1 nga nagaingon. Ingon nga ang lagsaw nangandoy sa pagpangita sa tubig sa kasapaan. Mausab ang akong kalag nangandoy sa pagpangita kanimo o Dios. Siya nga usa ka lumulupyo sa langit ng gigharian, maglantaw kanunay sa mga butang nga dili makita. Ang gahom sa yuta, ibabaw sa hunahuna ug sa kinaiya mahanaw. Aduna siya'y nagpabilin nga presensya sa langit ng bisita, sumala sa saad. Higugmaon ko siya, ug magpakita ako sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Juan 14:21. Mulakaw siya uban sa Dios sama sa gihimo ni Enok, sa kanunay nga pakigsulti, gihasol sa pagsulay adlaw-adlaw, kanunay gisupak sa mga pangulo sa katawhan. Nahibalo si Kristo nga iyang palig-unon ang iyang pagkatao pinaagi sa pag-ampo. Aron mahimo nga panalangin ngadto sa mga tao, kinahanglan siya makigsulti sa Dios, mga liupo alang sa kusog, paglahutay ug pagkalig-on. Busa iyang gipakita sa iyang mga tinunan, kundiin magagikan ang iyang kusog. Kung wala kining adlaw-adlaw nga pakigsulti sa Dios, walay tawo nga makabaton og gahom alang sa pag-alagad. Katungod sa matag usa ang pagtugyan sa iyang kaugalingon uban sa tanan niyang mga pagsulay ug mga tentasyon, sa iyang mga kasub-anan ug ang kasaguyo ngadto sa mahigugmaong langitnong Amahan. Walay usa nga magbuhat niini nga maghimo sa Dios nga iyang kasultihan matukob sa kaaway. Kay ang atong labang saserdote, dili siya usa nga dili arang mobati sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Hinunoa usa siya nga sa tanang paagi gitintal ingon kanato. Hinunoa wala makasala. Sa ingon ni Ana, uban sa pagsalig, manuol kita sa trono sa grasya aron makadawat kita og kaluoy ug makakaplag kita og grasya nga makatabang kanato sa panahon sa panginahanglan. Hebrehanon 4:15-16. Bantayi sa makugihon ang inyong mga takna alang sa pag-ampo ug pagsuta sa kaugalingon. Gahini og pila ka bahin sa matag adlaw alang sa pagtuon sa kasulatan ug pakigsulti sa Dios. Niini makabaton ikaw og espirituhanong gahom ug magtubo diha sa grasya ug kahimuot sa Dios. Siya lamang ang makamando sa atong mga hunahuna sa matarong. Siya lamang ang makahatag kanato og halangdon nga mga handom ug makahulma sa atong mga kinaiya sumala sa pagkasama kang Kristo. Kung magpaduol kita kaniya diha sa mainitong pag-ampo, iyang punon ang atong mga kasing-kasing sa taas ug balaan nga mga katuyuan ug uban sa halalom. Mainiton nga paghandom alang sa pagkaputli ug paghinlo sa atong panghunahuna. Maghatag siya sa labing dato nga mga panalangin ni adtong mag-alagad kaniya uban sa putli nga kasing-kasing. Magtudlo siya sa matag usa nga moabli sa kasing-kasing ngadto sa iyang pahimangno ug magtuman sa iyang tingog. Magampo ta mga kapaglaom. Dalay ko na mo nga Dios nga naa ka sa trono sa mga langit. Kami nagapasalamat niining matahom nga kabuntagon nga ikaw nagiya sa matag usa ka namo ilabi na sa pagtuon sa imong mga pulong. Hinaot nga kining mga pulong nga among nadungog nga among gitunan makahatag kining dako nga bilis sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi ma-apply namo kini sa among mga kinabuhi Amahan. Tabangi kami ilabi na sa pag-ampo diha kanimo, sa pagdayeg sa kanunay diha kanimo, nga sa mga pagsulay, mga temptasyon nga moabot sa among mga kinabuhi, kami makabarog pinaagi sa imong tabang, pinaagi sa imong giya. Salamat sa makanunayong mga panalangin nga imong gihatag sa matag usa ka namo. Pasaylua kami sa among mga sala ug amo kini ginasalig ginatugyan sa ngalan ni Jesus nga personal ug bugtong nga manluluwas. Amen.